Kailan na lagi maluwi ko kay sige ano sa pa ko nung kumaadyo. Kay kuan gusto mo hawk ikaw. Iya. Kumbati. Kulurin na mo alya nagtarong. Iko ma. Kumbatig. Color Aliana. Anja, tulo din ni sila. Nadugangan. Nung sa kabata. Kay na niulig anak sang pagumangkon. Gigas Garcia. Nang lingaw silang tulog. Color na ng ilang mga drawing book. Naliksian. Aliana po. Nainggan nyo po. A few moments later. Naligo ang duha ka bata. Kaya naman napatin na. Kaya nahablit ko ba sa punon. Kaya na maanad nga na magliligo. Buwan mo na nga nagipapin. Kaya rang duha. Para pa lang yung ngawa yung taon. Mukhang kagdogar na ba? Nakuha ko. Kay ko tay takaw. Un! Wala na si muli ko, day! Ipapilit kiyang. Mupilit mo na kiyang. Mupilit mo sa nilas kiyang. Mupilit. Nailag kaya na? Nagadi day wati. Ayaw. Wati lagi! Ay, sagdul-dul ha. Kaya naipis lang us, mama. Yara mo. A few moments later. Hi guys. Madyong gabi. Ako na dapat ni si Alex. Sinja. Pasensya na mo. Karoon na ko vlog kay kuan. Bakuli eh. Sinja. Kuan ko naglain-lain ko. Ayaw ka doon na ha. Kay matakdan ko ma. Ayaw sa doon ha. Kay wa pa dyan nawag ang kuan ang sipon naglabad sa pila na kadlaw. Nagdodoo mo ko ma. Ayaw lagi ka doon. Kay bahad na ma. Daranis Lunes. Nagsugod. Lunes, Martes, Mikulas, Ribis. Bernis. 5 days na karon. No guys, ako itarang na vlog karon ni Restoria sa Alamang. Kay marabing kang paminasang lawas. Marabing ipanugnaw ko. Diyan ang labaragang nadag lagi ko dali sa mong bahay kay wa man pud may separate na kwarto. Natuog ko magmasara ko. Diyan nagpapalit po kog kuan. Nainingan na nga paimnon ko na kong dikulsin. Kay makuno po na nakaadyo sang ate. Di dikulgin guys, dikulsin. Wapa po ko'y first time na mo inom. Nagpapalit ko. Hindi pa pong gabi ito ang gisugo. Hindi guys, di ba po di makain ng tagkuan ni kay wampo ko hilante. Labad naman ang sipon ng tubig.
Sa panahon siguro po ni guys, bakay sige uwan. Dari. Nay, mag-awan din na doon, Nay. Ano na guys, agang ko, anak ako dari sa gendo yan. Ay, doon ni mama ha. Hindi ko matakdan, ma. Liara ka. Nagkuhan naman ko guys, likay-likay. Gusto istorya sa laman ta guys. Kuhan ka ng nag-goal ko ba? Hapit ako mabalik, yung diyahang nabalitaan nga, nag-abot ko dito. Yung itrabuan, ni quarantine ko no ko. Og 14 days. Hapa lagi na murag na stress ko ba. Nag-go ko nga, quarantine man di ko nag-abot ninja. Mahadok lagi ko, quarantine ko, asa ko nila dapat i-quarantine. Ninja, naglibog niyang utok. Ninja, lisod po din na po kumubalik. Kay, wako income dari, di na kumubalik. Ninja, kaning pag YouTube makasildo man pero di jud may saligan na naglibog ang utok mubalik ko di quarantine ko mao makaya ba nila nga talawan man ko quarantine ko asa ko nila dapat i quarantine nga may gichat sang kauban nga diya ko nung nadunggan ng istorya ang amo diyang anak nga quarantine ko nung ko nagbalik mao guys sa nila naka-stress na naon nga nagbalik na i-quarantine ko. Mahadlok ko gasa ko nila dapit. Gasa ko dapit i-quarantine. Ma. Ayaw daw ni mama. Kay matakdan ko, ma. Likay-likay lagi ko kay mahadlok ko matakda na sa liana. Na sila tatay tiguang na raba. Nung naglain ko gaho Grabe di masabot grabe labarag ang jagang sipon muto murag tubig. Grabe kalabad sa pila na kabuok. Di ko dyan ang nahurot. New sip, wag po na adyo. Naranis lunis. Mahadag po mo pa-check up kay basig inintag. May COVID na. Mauna po ko ilante. Sa kapoy laman dyan ang lawas. Lagi lumen talag guys, ugugma, ugmawa na ni. Ay, nilalim, grabing kalabad ang Diyan sa panahon siguro po dari guys, sige uwan-uwan. Nang masira pa inangdan, ngani ko. Gahapon, hanggi pugos, hanggi ligo. Sabi ko, mawa na. Tapos kayo samot man hinoon. Kasi naman ni guys, huwag mawa na. Hindi pa rin mawa, huwag magtuob na ko. Diyak. Nada ko i-share ninyo ba nga. Kuan. Naluwi ko nila Aisa. Kagilang vlog, di ay, hara nang i-share ninyo. Yung kalit o ka-disable. Ilang channel. Na ining email nga, na disable lagi lang Google AdSense. Naluwi ko kay, di ba dyan lali mag-vlog-vlog? Di lali mag-edit. Katong ilang mga kahago na sayang ra. Bawo sound to, nga. Grabing istriktuhan yung kalit ra mga jang email nga na disable na ko no. Ag tanang mga video ni Aisa na wadaan na og ads. Naluoy lagi ko kay siyempre agkahagos tao nawa ra to. Parang saya nga. Mo guys karon may uban nga parang naining comments nga di nilang kuno balik kanabit ako no YouTube. Ang YouTube karon di jud kasaligan mararang sideline ra di jud kami ingon nga manay mong
kuhanog source of income kay way kasiguraduhan. Kay dag mukalit po tag disable pud ta diretso sa aking atong channel wa pud ta na impas. Nga di jud pwede mangita jud trabaho nga nay sweldo nga klaro kaysa magsalig ra sa YouTube nga wata kay ba og kalitan day pud tag disable. I-cancel lang imong channel. Impas. So mara to guys, so inong danang video karon kay nagpis lang lagi ko. Ako ingat nga sa kusina na ako dari. Wow guys, grabing labara gud ang sagin sana namang ipahid sang Wa gyapon. Oh, diara ka. Dalian na lagi maluwi ko kay sige ano sa pa ko maadyo. Kay kuan, gusto mo hawk. Ikaw. Naradyo ko na rin yan. Dugdul na diara ka. Pag suwat ayan na la. Mama, Pag suwat. enggak lang, ugma ra ma. Ma. Ma, napyo ma. Adios. Nilalay masakit. Diyan isa na kong kabuhan di ay nari. Kapag ko kaligaw dagat. Naghanap ko gusto nitang suruyan. Ako kasuroy. Nagtupit ako pang Coca Hills. Man. Please lang man.